Ang tema karon sa atong pagbasa hasta sa atong ebanghelyo mao ang pagpanamilit. Na namilit si Hesus og naghatag siya og pamulong, pakigpulong nga panamilit. Si San Pablo sad sa unang pagbasa na namilit na sad. Wa na sad siya kay baw kanusa siya kutob magpuyo dinis kalibutan. Kamo ganahan namong manamilit? Si Jesus pag panamilit niya 33 anyos siya. Si San Pablo pag panamilit pud niya siguro naa siya sa mga 40 anyos. Kamo sobra naman gyud mo 33. Andam namong manamilit? Oy, daghan kay nato, di ganahan manamilit. Ngano man, mawili. Bisag tiwasono na kayo, di pagyod mo sugot. Munang nauso na ron nato kanagyong sana chemotherapy, dialysis, kaning duha tagsa ra man gyud makabalik anis normal. Basta magsugda na kag chemo, sugda na gani kag dialysis, makuli na kayo makabalik kas normal, ending na gina. Di ba? Gasto pag yung kayo. Yang ano mang yung mag-chemo, magmayog, magkuan pa, mag-dialysis, tag 5 ka tuig, tag 8 ka tuig, napay moabot, napay ubot sugarig, 20 ka tuig. Ngano man, kay di lagi ka maong manamilit. So usa di ay nakabahin sa atong pagtuong Katoliko nga gipasunod ni Kristo o gipasunod ni San Pablo ug sa mga apostoles kanibang kamaotang manamilit dinis kalibutan. Kanang manamilit unsay pasabot ana, mawagtang o dili? Kana bang manamilit ka ba? Mawa ka dili? Mawa? O ang imong bana mo adtos abroad kay mularga, manamilit nimo, mukis nimo, mawa day na siya. Hindi, oy, ang inyong banding na Kung ang imong asawa manamilit kay mo abroad, niya imong hunahuna malipay din ka, salamat taon, abroad na gyud. Ari na sa akong ismiringhoy. When the cat is away, the mouth will play. Og manamilit na nimo, di na pasabot nga bawagtang, oy. Ang banding magpadayon. Wow, bitaw na. Nakaroon, unsa may banding nga nakapahimo ni San Pablo og ni Jesus nga relax kayong nanamilit. Unsa may ilang gibilin sa kalibutan sa mga tao nga ilang gimahal? Ang gibili nila ang mensahe sa kaluwasan. Wa sila magbilin og house and lot. Wa sila magbilin og kanang gitawag tong mga degrees, professional degrees sa ilang mga gimahal. Wa sila magbilin og kwarta, wa sila magbilin og yuta, wa sila magbilin og political influence or unsa diha nga gibilin. Ang ilang gibilin nga siguro kayo si Jesus og si San Pablo nga nakapahimo nilang relax nga mobiya aning kalibutan na kay ilang nabilin ang mensahe sa kaluwasan. Kamoron mga ginikanan, kumusta ang inyong anak? Inyo bang gibinlan og mensahe sa kaluwasan? The message of salvation? The good news? Inyo bang gibilin? Sige, pangutanan ninyong kaugalingon. Kay daghan kay na-stress karon nga mga ginikanan kay unsa kunoy ipa-educate sa ilang mga anak. Kinahanglan gyud mo graduate og college. Kinahanglan gyud mas stable sa trabaho. Una pa sila moingon, okay na gyud kog mamatay pa der kay stable na kay sila. Unyag ma-impierno na tanan. Okay ka? Siguro usa. Unsay imong gibilin? Uy, kamo sa may inyong gibilin. Maluwas na kanang inyong mga anak ron? Maluwas na? Kaila na sila Ginoo? Nahigugma na sila sa Ginoo? Na San Pablo ay ang iyang ending ingon siya, ako baya
nasayod gyud mo adlaw ug gabi, ako gyung gihaguan og maayo ang pagtudlo og pagtrabaho sigon sa gisugo sa Ginoo nako. Karon mobiya nako ninyo, kung di gani mo maluwas ay gyud ko ninyo basula, ay ko ninyo basula, kay wa jud ko magkuwang sa paghatag ninyo sa pagtulunan sa kaluwasan. Si Jesus mausad, Amahan, ang tanan nga imong gisugo nako, ako nang gihatag ngadto nila. Gipailan nako ang imong ngalan ngadto kanila, kay ang imong ngalan mao man ang naghimo nako nga tao. Ug mao nay hinungdan nga akong gipasidunggan ang imong ngalan pinaagis pagsangyaw niini ngadto kanila. Nakaila na sila nimo, nakaila na sad sila nako nga imo kong pinadala, karon pwede na kong mubalik nimo. Ana, ug mao na ni ang misyon sa simbahan, ang paghatag og kaluwasan sa tanan. Mao bitaw dinhi sa atong parokya, moingon dayon ko, di gani mo mabunyagan, di gani mo makasal, unya pasanginla ninyo ang simbahan kay mahal kay bayad, maimpirno mong tanan, wa koy labot ninyo. Kaya nga to dinhing atong bayad sa sakramento, love offering. Kung sama ng love offering, ang labing dako nga imong ikahatag ngadto sa simbahan isip imong halad sa Dios ug pasalamat sa sakramento nga makaluwas nga imong gidawat. Oy, ang kabuang sad nato, mantinilan man lang hinuog hatag ang sakramento, kadto mangyoy andaman ang hikay, kadto mangyoy mga buda-buda diha nga nindot kayo, daghan kang giguroy diri nga wa kinahanglana, porting daghanan apay magunit diri sa loyo, ana, nya diri abli. Ngan abli din hiani. Nga to gaguroy atong peting taasa nga sinina, panapton. Diri pa lang to gitabon. Di pa makonsensya ang pari. Asa nang ka pari, magsigatubang ni mo diya. Gisayon na lang gana, gisayon na lang mo. Sayon day na. Nya ang gikasal ra ba, nindot sa tanawon, sayon day na. Kana mo'y nakapamahal, kanang imbitar gyud, imbitar ana adto gyud hotel, ana decorate anang buwak. Ang buwak gipakyaw tag 30,000, ang gihatag sa pari 300. Kaning ako ba panguan lang ni pakonsensya ginagmay. Unya pasangin lang dayon nga mahal ang kasal sa simbahan. Mao na ako sad ning kamot sad ko dinhi isi Paris priest karon. Pila na lang sad ka tuig, wa na sad ko dinhi maabot ba kag tuig o basig semana na lang. Ang ako ba nga maningkamot ta para kaluwasan, gugma, love offering, gugma para sa Ginoo. Ano ba nga mga tao ba mo higugma gyud Ginoo ba dili mahigugma nato? Kana ba nga mga tao magsigig handom og Ginoo dili magsigig hisgot nato? Nya kun hisgutan man ta tungod sa Ginoo, kana mo nindot. Kaysa hisgutan ta tungod lang sad nato nga unsa dahi imong pasigarbo gyud. May karon, lingi ako nung na imong tupad ya. Yung tupad ni mo ba? Lingi ya. Pangutan na, andam na kang manamilit. Andam na kang manamilit. Dagan kay din sa ato, kulbaan pa, ihisgot na itong panamilit. No? Ano bang patay, gid ba? Patay. Nakaroon, ang banding na to sa Ginoo, nagpabilin. Si Kristo nagpabiling buhi, si San Pablo o mga apostoles, apil na ang mga santos, nagpabilin silang buhi. Ang sa may meaning ani, ayaw kahadlok pagpanamilit, kay dili na pasabot nga ending. Kung dili, it is a transformation and going home to our beloved Father, Creator. Usasan na siya kapaagi nga og manamilit ta dinhi, kamaotang manamilit adto dayon ta sa kanang gitawag og lugar nga porting ninduta. Daghan mang moingon dinhi sa atong simbahan nga ninindot na kuno. Ninindot na kuno baling Quranan, ana tanan isa to ninduta na gyud pader. Wa ranis tumoy kumingking kanindot sa langit. Unsa ra gud ning niya, kisa ra gud gatrabaho ani.
Di man sa kaito sila nindot og mga naong. Ang ilasang abilidad kuwangan sa di gyud kayo. Pero ang Ginoo perfect. Perfect beauty, perfect love, basta perfect. Kani di man eh. Ang muso din eh, naamay ingon, nindot, pero. Naamay din na ingon ana. Nindot man, pero. Kani unta. Kuwang. Imperfect man na, kana inyong gilingkuran, nindot na. Pero, pero na yun. Paragos atong Miss Universe, di ba? Kisa to ni Daog. Okay ba? Igtotok nimo sa ni Daog. Siya ay Miss Universe, pero di man siya may mulakaw, pero di man siya may mutubag. Ngayon ana ba? Pero nindot man as Father Siano mo humili, pero ana. Nya, to nindot gito dito. Langit nya, di kaganahan manamilit din para musod atong langit. Oy kamo mga bana, panamilit na mo sa inyong asawa. Naday ay jud kog basula kung maimpierno ka. Kay ako nagtuman jud ko sa sugos Ginoo. Mingon sa asawa, kanang imong sugal, kanang imong inom, nagtuman ka sugos Ginoo. Mingon sa bana, unya kanang imong yaw-yaw, nagtuman sa sugos Ginoo. Amay na magkinuanay na mo. Mag-check-upay na mo. Mingon sad mo mga ginikanan, mga anak, ay gyud ko ninyong basula ha. Kami ay mig basula ug maimpierno mo kay gihatag ginamutanan nganha ninyo. Nya mingon din inyong anak nga di magi ka mohatag og load sa wifi. Mao naman aro ilang version, wifi, mga internet, no? Ambot na ba kay Ginoo diha? Naagyapon oy. Nay Ginoo diha. Gani kining atong simbahan 90 or di ba mga 85% sa atong mga donors nga ning hatag dinhi nagikan sa atong social media. Kana bang gitawag tong online parishioners. So, pasalamat sa atong online parishioners. Gisayunan kana ang ato ganing sana nga na hope and opportunity as of yesterday ang nahalin 3,487 na, 1,530 na lang nahibilin. Pila man kabuk ani nga porsyon nga kana yung musimba dinhi. Kana mingon ani ba makita gyud ba? Ambot pila kabuk ninyo dinhi ang naghatag na gyud. Ang dagang ang dagang kinangatag ang daa sa online ngano man ingon din sila, Father, salamat gyud kayo kay nagbutang mo sa online sa inyong misa. Kay sige gyud mig simba, daghan kay mig nakatunan. Nya nabuhi ang among pagtuo sa sige namong paminaw sa imong wali. Ana, kanindot ana nga mga kuano, naa diha sa internet, naa sa dihi Ginoo di ay. Kita nakabenepisyo pud ta. Nya ngato sang wali, atong misa, ato sang ihat, ipadala ngadto pamaagi ni Ginoo, pero naa sa diha ang daghang mga yawa. Mao na importante kayo ang mensahe sa kaluwasan. Kay kung ikaw magtan-aw kag internet, unya ang imong mensahe nga gibasa di na makaluwas, patay ka diha. Parihar sa nadinig mo simba ka. Nya ang imo rong gilingkod-lingkod diha, ang imong gipaminaw di makaluwas. Labi na gasigi karog tan-aw na imong tupad. Nawa mo bayad ni mos utang. Nya magsikag ingon, simba-simba biya kada adlaw pag mo simba, sus. Wa gibayad-bayad. Or naabaron dihay naglingkod ron ang iyang gitan-aw, ang kana sang sigig paningil niya sa utang. Labi na gitong mo papahawa niya sa iyang gipuy ang balay kay kuralo na. Nya magsigig ingon, hinimbak ing naong da. Hinimbak kay da. Hingin lang ni wagi kasing-kasing ning niyang animal. Og mao gani na imong gianhin dinhi simbahan, away kapuslanan. Parihar sa nagmuanha kag internet, ngang imong gitan-aw katurag yung mga porn, katurag yung games, katurag yung mga TikTok, kana ra yung mga unsa na diha mga salida, mao ra gani imong tan-awon. Wa jud ka mo basag Bible, wa ka mo tan-aw gani og mga lives of the saints, wa gani ka mo tan-aw sa mga misa, away kapuslanan ng imong internet. May pagwa na lang ka ni bayad ana. Mao na ang mensahe gyud sa kaluwasan mo'y atong suyupon og maayo. Nabutay nalingaw kay ko karong buntag
Nasultihan ta mo tibok adlaw gahapon hangtod gabi hangtod karong kaadlawon gasigi kog basa sa akong backlog sugod adtong March 5. Akong hunatan ginakog basa, sakit na kog kay akong matab, ilakaw-lakaw pa nako, sige jud kog basa. Nakaabot jud ko ron og April 15. April 16 na lang padungan ni sa present mo wa pa kay nako mabasa. Ako turong tiwason, no? Pero daghan ikong nakatunan sa ilang mga mensahe nga wa dugay kay nakuha mabasa ba. Nagiusa nga iyang gipicturean ang iyang notebook ba. Siya pader duha na ka notebooks nako napuno sa imong mga misa nga akong gitik note ang akong nakatunan. Iya ko nung gitik note yang nakatunan na kumayo pa ka. Ako igumag misa wa na jud ko. So og mga matay tagdungan ani mas malangit ka kay inig pangita pragud nang eskwelahan pangitaan kag asa imong notebook nga katong gikopyan. Ang mga bogo wa ka presentara. Pero kani mga bright sige man nag-take note na mao na check dayon dako din sila grado sa class standing man siguro na. Oy, ang mga bugo lukluk laluyo ang kanang papel lumit pa kay tanan. Oy, hagbong oy. Namo to mas malangit pa to siya. Pasabot naningkamot siya nga iyang punon ang iyang kaugalingon sa mensahe sa Ginoo. So naka mag-take note ka. Misa napuno na duha na kanotbukan. Kamo nag-take note mo. Gaduka-duka ramang kay mo diha. Sa Jesus do nagyoy mga gitawag nato iyang personal prayers. Iya bang kinaugalingon nga pagampo ngadto sa Amahan. Mao na nga kada gid na adlaw bisag busy kay siya hangtod sa gabi ini kakaadlawon ana mulakaw gid na siya og mangitag lugar nga adto siya makaampo. Nya usas iyang mga giampo di ay kaning ato rong ebanghelyo purting ninduta ginindutan mo siyang giampo. Uy, ginindutan ba mo? Unsa may giampo niya? Oh, wasad kay Pao. Gihinay gito na kog basa kay para gyud mo kamatngon. Ang iyang giampo nga kita mausa ngadto niya og sa iyang amahan. Sudan ka Ginoo siya, ang iyang amahan Ginoo, gusto si Kristo nga kita mausa ngadto nila. Kamo gusto mo nga mahiusa mo sa Ginoo? Sure? Maayo. Nya nagampo mo na kanang imong tupad mahiusa nimo. Sige, nagampo mo? Sige, ingna ko na imong tupad. Sige jud kog ampo nga magkahiusa ta. Sige, ingna. Ingna yung tupad ba? Ingna. Sige jud kog ampo nga magkahiusa ta. Lagyo naman nung kay taan ni ron. Social distancing naman ta. Unya naapag tap-tap. So ang kalibutan mga igsoon, hilig kay social distancing, hilig kay divorce, hilig kayo legal separation, hilig kaya ng kural-kural, kanang utlanan-utlanan, maunay nakabuak sa panaghiusa. Ang kalibutan nagtudlo nato, ako ni wa kay labot ani, private property na ni, no trespassing, hastang mga tubig giangko na nga private property. Madugay ni ang hangin na sad ang kuno ni way hanggap og hangin din niya. Ana pamalit na mog hangin. Nigsod ni mog usa ka teritoryo or usa ka institusyon, moingon dayon pagpalit og hangin diha. Ug di ka mo palit, di ka allowed nga mo hanggap ani. Sa kaning digadama kog akong oxygen siya ibili na kay dunay corkage. Okay, ang mga pagkaon gani karon moadto kag na may mga institusyon ka mga lugar ka para na mga restaurant di makakadagi mong pagkaon. Oh, di gyud makighiusa ba? Anong rig magdako ni akong litson, magdako ni ako imnonon sa bayre alkansi mi. Kinsa ni katudlo nato aning division. Ang katudlo ang kalibutan. Unsa may gigamit sa kalibutan pagtudlo nato aron ma-divided ta ang kwarta, ang salapi, ang bahandi. Maoy gihimong measurement aron ta magkaiyahay. Lahi og level ang mga dato, lahi og level ang mga pobre.
Ayaw mog tipo namo kay di mo angayan. Og mao na diri sa atong unang pagbasa, si San Pablo naka-create og chaos or kagubot, panaglalis tungod kay nag-iyahay man ang mga tao. Dunay uban motuo nga naay pagkabanhaw, naay anghel, naay espiritu. Ang uban sang tao wa sad motuo. Pulo sila naglagot ni Pablo. Pariha silang tumong nga ilang ipin down si San Pablo. Mo istorya bitaw San Pablo, ako Pariseo, mituo kong naay pagkabanhaw. Ang mga Pariseo lipay kayo. Ang mga Saduceo sad nga wa mo tuo, suko sa kayo. Sila na noy naglalis. Kita karon apil na ning atong eleksyon, national or local elections. Hala, away gyud, away. Nya inig humag eleksyon, dako pa kay taggasto, ang atong gibuhis gigastog maayo. Inig humag eleksyon, away lang yapon, dinautay lang yapon. Hangtod na sad mo abot ang sunod nga eleksyon. Wa kita mulaban sa atong gasto. Dayon pag ingon-ingon nga balaanon ang imong boto. Unya, gi-honor pag human og eleksyon. O kinsay midaog pagbutasyon, wa gi-honor. Ang oposisyon nga napildi, siging paghot. Ang mga nidaog sad. Nye na lang tayo, kaya mamatay o niya ta. Mauna. O niya, ang sawa na siya, wa tay gugma sa panaghiusa. Unity. Unsa man ang unity, unsa may mga elements nagikinahanglan para ma-united ta, naa sa Amahan o sa Anak, sa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, ang pipila or main yun nga elements. Unsa may una? Si Kristo nagsunod sa sugo sa Amahan. Ang Espiritu Santo nagsunod sa sugo ni Kristo. So dunay Amahan, nay Anak, nay Espiritu Santo. Nagkahiusa sila tungod kay misunod. Misunod sila. Ang Amahan wa mo diretso og buhat, niagi usa siya sa iyang pulong nga mao si Kristo. Muna ingon way nabuhat bisan unsa, apan ang pulong diha na. Pinaagi sa pulong, gibuhat sa Dios ang tanan. Ana no? Apan ang pulong sad wa sad maghimuhimog iyang kaugalingong buhat, ni gamit pod siya sa gahom nga mao ang Espiritu Santo. Mo nang niingon ang Espiritu Santo sa wapay nabuhat bisan unsa diha ga paibabaw sa lapok og tubig ug unsa pa diha. Nya paggamit sa Anak nahimo dayong namugna ang tanan. Unsa may meaning ani? Ang unity di ay nagsugod sa atong pag-ila nga kun wa ko'y mahimo. Mo nang niingon sa si Kristo nato, ako ang punuan, kamo ang sanga, ug wa mo'y mahimo. Nyagwa sad ang Amahan, wa sad siya mahimo, kay ang tanan niyang gihimo mga buhat man sa Amahan. Mo nang iyang gibalik-balik diri, gipaila ko ikaw ngadto kanila. Og nasayod sila nga ikaw ang nagpadala kanako, kay wa ko'y gibuhat nga dili gikan kanimo. Ana. Sige ko no be. Lingi ako no nang imong tupad. Nya ingna siya. Wa ko'y mahimo kun wa ka. Nindot kayo no? Wa ko'y mahimo kun wa ka. Tanawa, di ba magsigira nag-ingon? Hilas yan niya diyan. Wa'y mahimo. Sige, kagtuman si mong gusto. Nanghid bago ka na ako. Wow, eh. Kusog kay tana kanabitang maghuna-huna ta nga kitagyud maoy, kitagyud ba? Kitagyud maoy hawd, kitagyud kamao, kitagyud magbuot.
mo nang siging abortion, siging ligation, siging inom ang mga pill, siging gamit ang kondom, premarital sex, extramarital sex, same sex sexes. Nga naman, ako'y magbuot. Wa mo'y labot, this is my right. Di na maminaw ang mga anak sa maginikanan, ako ning katungod. Sige ron. Kung anak ko ron dirib, ikiha magiti ka ba? Nanabayay child abuse right. Nga numanig magduwa kong computer. Sige ron, yaw ron diha ron. Oy, kontraho ng ilang ginikanan. No? Di tinuod. Kay right kuno. Pero niila ba sila? Ang mga anak na kunwa pa ang ilang ginikanan, wa sabta sila. Niila ba sad ang mga ginikanan na kunwa pa sila'y anak, di sad sila mahimong ginikanan. Muila ba ang pare na kunway parishioners, way kolekta. Mapari magin may, pero ano gon kaya mong pagkapari o way parishioners nga naman way kolekta luoy kayo ang pare. Lakaw-lakaw kang wakay kolekta, muna kagbuang. Karon, kinibitang atong kuan din ba? Kining atong mga paagi sa pag fundraising nga para sa atong mga projects. Usay magkatawa ko pero usahay sad makaingon sad ko lamdag sa tingali ni Ginoo kay wa man ning style sa una bag-o man kay ni kana bitang mamaligya tag slots ba maligyag slots yan tag 2,000 atong slots karon sa hope and opportunity og mopalit mo naamoy hope and opportunity daghan na jud kay motawag des opisina ingon di siya unsa man ang libro ha unsa man na siya trophy unsa man na siya kanang kuan ana bang nagi tugonon pagpalit dito hope and opportunity ang taga abroad ba nya ingnon ang ila dinhing kaning kuan ilang kaning ila bang mga igagaw ba or anak adto as opisina pagpalit tag 2,000 na so magsige ingon nga kana ganing igo maghatag igo magresibo isa asa man ang kuan siya unsa man day diagi usa nga nagdahom siya libro pag ingon awa day libro siya ako lang ang bawion oy kay ipakuha gyud kuno ang libro kana bang gusto ta nga inig-donate natay makuha nya gusto kita kanang concrete ingon ana ta ka selfish ba pero ambot na sayod baka sila nga ang ilang nakuha hope and opportunity better than books, better than anything in the world. Dili ka kapalit og hope and opportunity. Di gid na mabayaran. Grasya na. So mao na ang atong gipamaligya, grasya. Nya ikaw nga mituo nga naay grasya og mo share kas imong bahandi nga utros ang grasya, dugangan ang imong grasya. Pero usahay sad disgrasya. Labi na gyud og buangon ka kana bang selfish kay ka ba madisgrasya pug ka bago pa lang nakong gi-announce dinhi nga na atong usa ka babae nga usa ka inahan di ba duha ka anak nya usa ka inahan nga ang iyang anak nga babae nagkinahanglan og kidney kay nag failure nya ang manghod sad na stage 4. So ang maguwang mga 20 kapin, ang manghod mga 17, 16 na stage 4 pod. Pero nihatag siya na to, kaduha na, nya kada niya hatag, dialysis. Pagsunod hatag, stage 4. Karon ni take siya nako. Ibaw mo unsa? Ingon dayon siya pader. Salamat gyud sa hope and opportunity. Kay bag-o pa lang nahuman ang cross-examination sa akong kidney, nihaom gyud kaayo sa kidney sa akong anak. Perfect match gyud. Muna, I will sacrifice my one kidney for my daughter. Naapil pa gyud sila sa foundation nga mo libre sa operasyon sa kidney tanan hasta tambal. Ana siya mo na pader mo donate unya kog additional slots kun buhi pa ko inig humag opera.
Pero kuha na kayo niya, baka nang matod pa niya, di na nako masukod ang kalipay, Father. Pero wako kahibawag unsay sunod. Pero milaom ko nga this is one of the opportunities nga gihatag sa Ginoo namo. Og hope. Nya, bago pasad ko nung gi-analyze ang cancer cells sa iyang anak. Nahibong kayo ang mga doktor because that is a very rare case nga cancer sa iyang anak. Nga wa gyud simptoma bisan gamay, wa gyud simptoma niya karon gikan sa stage 4 nahimo ng stage 2. Nya lagsik ayong yang anak, magsige ganig duwa-duwa og skateboard. Ingon siya, this is another hope and opportunity, Father. Di masukod ang grasyas Ginoo. So bisan pag mamatay siya, lipay na kay siya nga naman. Hibaw naman sa siyang daang moagi rata dinhi, pero kanabitang pabation kas Ginoong ni arako. Muna diri sa atong tubag sa Salmo responsoryo, unsa tay atong tubag? Bantay ako, O Dios, kay ikaw ang akong gilaoman. You are my hope. Bantay ko. Nya kaning Ginoo lahi man siya mo bantay nato. Dili ta niya bantayan nga di ta mga matay, pero iya tang bantayan nga di unta ta mamatay nga masulubon. Dili unta ta mamatay nga kuwang sa pagtuo ug paglaom. Tagaan ta niya gugma, tagaan ta niya paglaom, pagtuo aron akon mga matay ta malipayon tang mamatay. Sige, katapusang lingi sa inyong tupad. Ing na malipayon ka kag mamatay. ing na mangutan ba? O ya kinsa ra may malipayong mamatay? Ang nakasinati nga naay Ginoo. Niingon si Kristo, Amahan, gusto ko nga bisan asa ako, atua usab sila. Pagkanindot di ay inighuman atong kamatay, adto ta kuyog ni Kristo bisan asa siya tuata. Ganahan magimo mo kuyog ni Brother Asiano gani. Kana ganing inigon ako, doon ako'y talk dito sa laing lugar. Di, nag-ingon ako mga personnel, Padre, pwede mo kuyog? Naku, kamo ba kuyog baboy sa gay mo nako? Ana, mura bag dili mang libak usahay, libak ra. Ganahan ang kita kuyog anang tao, unsa naka ang Ginoo? Nagpadayon ang atong ebanghelyo ug ang unang pagbasa sa account na si Jesus na namilit na dinhis kalibutan og si San Pablo sad na namilit, murag equal gyud kayo ang ilang kahimtang sa pagpanamilit na ni Jesus nga di na siya magdugay dinhis kalibutan. Tulo ka tuig siyang nagtudlo sa iyang mga apostoles, kay tulo ra man ka tuig ang iyang public ministry, gipatay man siya. Si San Pablo sad niingon sad siya sa katong iyang gitudloan, naghago kog tulo ka tuig ninyo. Human nibiya siya, awa na sad patyuno na pod siya pagbiya niya. Gamay na lay kuwang, putla na pod siya sliog. Nganong gibutang man ni dinhi sa Bible ang ilang mga gipangsulti o ang ilang mga gibuhat. Kay bawo mo? Siya sad no, namoy ideya. Wasan. Ang Bible gisuwat aron paggiya nato, pagtudlo nato og para sad pag warning nato. Warningan ta ba? So nagtudlo si San Pablo og si Jesus, una pagtulunan nga dili gid ta iya sa kalibutan. Mao nay pinaka-importanting pagtulunan. Giingnan nang imong tupad diha, dili ta iya sa kalibutan day. Ingna. Ingna ba yung tupad ba na dili ta iya sa kalibutan? Mao na nga si San Pablo niingon siya, wa gyud ko mahigugma anang kwarta, bulawan og bisan unsang butang sa kalibutan. Ngano man dili lagi ta iya sa kalibutan, nganong mangangkon man kaanang dili imo? Nya karon unsa may nakaapa nato, siging pangangkon, nanapildi na tas kalibutan.
Masamday, kanang imong kaaway, imong layog-layogon, musikit-sikit kaniya. Kanang tao nga daghan kay COVID, imong layog-layogon. Hoy, social distancing man ganita. Ana, anya ang virus sa kalibutan, kining kahakog, greediness, kining garbo, kining kaulag, kining pagsigig away, dinumtanay, mao man na ang dinis kalibutan. Unyag mo gamit gani ka sa mga butang sa kalibutan, maapil ka ani. Sige suway angkon. Kanang sige na kog balik-balik ba. Sulay lag angkon ng imong anak. Kanang anak nimo ba ang kuna nga imo na pirmi gina nimong makusian. Pirmi gina nimong mahapakan. Ngano man mura mag-ikay tag-iya. Di ba? So imo siyang kontrolon. Pero di ka mo angkon ana. Wa gyud. Malipayon kay kang magtan-aw niya. Total di man na imo. Ana. So mo na una ha. Saban. Okay mo ana. Ikaduha. Nakita dunay misyon. Unsa may misyon nato? Ang pagpaambit sa mga grasyas Ginoo nga gihatag nato. Pinaagi sa pag-alagad sa atoy sigkatawo. Service. Ang pag-alagad. Una nga kaming mga pari, nagpari mi aron mga lagad. Ang lektor, naglektor aron mo sa mo. Aron mo alagad. Ang sakristan aron mo alagad. Ang bana. Unsa man sad nganong nagpabana man kanang asawahan na. Nahinomdom pa mo sa inyong unang tubag katong pagkasal ba? Unsay unang tubag, unsay unang pangutana sa pari ninyo? Katong pagkasal ninyo ba kana inigbarog na? Kung sagot tayo dawaton kapataka malamog tubag. Di na may unang pangutana sa pari. Ang pinakauna yung pangutana ba? Ang buti ba kaning magambahan muram magni adini kasal. Ambot lang kung tanawon ha. O di oy. Di ay murag wa ni bunyag mdening niya. Bunyag. Sige, aton lang bana-banaon. Kasago pa bangko kay sige man kog kasal. Daghan na kay nagbuwag. Daghan gani kay nagbuwag sa akong gipangkasal. Mga bakakong dagko ba? Liwat ninyo. Ang una yung pangutana na maingon din ang pari, ikaw. Nganlan manangan, ikaw. Siyano. Mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron sa paghigugma o pag-alagad sa imong asawa? Ana. Tanaw ha, paghigugma o pag-alagad. Maunay words nga naa diha. Maunay imong misyon isip bana. Nya mao ra man sa ipangutana sa bride. Ikaw madre ana miani ka ba sa imong kabubuton aron paghigugma o pag-alagad sa imong bana. Ana, unsay itubag? O padre. So wag mo ilaing buhaton, alagad yun. Alagad. Mao na si Jesus nagsigi ra sa siyang alagad kay maora sa dang pangutanaha. Di ba? John 3:16 ba na? For God so loved the world that He gave us His only Son. Pag abutan niya diri ingon des Kristo, I came to serve, not to be served. So magsigi tag alagad. Karon lingi-lingi ako nang inyong mga silingan, unsa may dapat nimong ialagad nila? Kana mga silingan nimo ba? Basig wa na ka mga lagad. Basig nakig-iyahay na kanila. Basig nakig-kompetensyahay na ka. Nakig-away na ka sa imong silingan. Nya sige kag simba din eh. Di ba? Mo na si ay una. Mo na si San Pablo ningon siya, kaning mga kamot nako gihago kunig maayo.
aron pag-alagad ninyo sud sa tulo ka tuig. Si Jesus pod suroy siya gibiyaan ni iyang mama, sige siya suroy tibuok kalibutan nga maabot siyang lakaw aron pag-alagad sa mga masakiton, sa mga giyawaan, sa mga piang, mga bungol ug pagtudlo nila. Kay kani sagong pagtudlo form man is pag-alagad kana bitang mga kuan, kana mga politicians, di ba? Unsay tawag ana nila? Public servants. Oh, kanang mga maestra, unsa na sila? Public tyrants. Oh, di public servants. Oh, ang mga pare, holy servants. Ano? Servants kita. Kamu mga ginikanan, unsa may inyo rong relasyon sa inyong mga anak? Gitawag sad mo og family servants. Ana, mo na inyong role. Nga mga anak, unsa man sila? Family masters. Ana na sila. Oh, bitaw. Unsa man mong mura naman mo diyang naugnok. Mao na role, ang mga anak maoy master, ang mga ginikanan maoy servants. Ngano man, kinsa man day ang mo serve? Kinsa man ang mo serve? Kadtong kusgan. Mao bitaw ang may mas kusgan, ang kanabang mualsa na mga tubig, alsa na mga kuan, kinsa man muguad mana mo himo anang kanal. Ang mayor imong pahimo og kanal. Kagamay bukton ana ni Mayor Cristina. Ang kusgan kanang naang gipangsuhulang dagko kay glawas nga dagko sa kaon. Mao na pirming wadwad anang kanal. Ang pari imong sugoon pagpahimo ani mga atop pataod ana na diyang mga kana electric pan kana mga stained glass. Ayaw kay cute kini among kamot. Masamad ni sa glass. Para hika paginig Bible. Joke. Mas kusgan ang mga trabahante diya kanang mumasa ada siminto. Oh, kusgan kay na. Pari mo pahimon sa kitang igawak. Patay ka niya. Nya kinsa may mas kusgan? Ang ginikanan o ang anak? Ang ginikanan gyud kamo goy magkugo sa inyong anak. Mao na service. Naam sa mga ginikanan ilabay ilang anak adtos basurahan. Naidagan. I-flash bang gani diyan sa baul? Ikaw nga nagmabdos imong anak, servant ka, inigawa sana, servant ka pong ka, inikadag ko. Unsa naman? Posible nga mubaos ang imong mga anak, kay kusga naman sila, posible nga mubaos. Depende sa imong pagtudlo nila. Mo nang ikaw servant og teacher. Tudloy sad sila unsaon pagpangalagad, nya magsugod na dihas balay, dili unsaon pagpangasaba. Imo man sang tudluan unsaon pagpangasaba, ikaw ron bantil ka diha. Mo na inikadagko na nila, kusgan na sila ang maguwang, inigsugo nimo adto sa mangod, ikaw ron bantil ka diha. Ana, kusion sa maguwang ang mangod, kay kusgan man sad siya. Kisa gatudlo ana. Kamong mga buangong ginikanan. Kay kung gugma pa inyong gitudlo, sama gitudlo ni San Pablo og ni Jesus, mapasa unta ngadtos mga manghod ang gugma. Masugod karon ayaw na gyud mo pagsigi og pangasaba. Ana, hasta sang pare, unsa may gitudlo sa pare sa sakristan? Love. Og pwede palagi siya mulingon sa nato. kasaba gyud mo na inigabot sa daan og simbako ni siya og makadesisyon ni sila magpari kani mga sakristan kasagaran anha mo na diya magsugod ang bukasyon simbako kadesisyon pagpari ang ilas ang buhaton ini kapari na nila singhag sa mga sakristan siging paninghag siging kasuko ngano man natakdang si ano. Ay, wala sa kumasuko pangutan ang mga lectors. Oy, panagsa na lang yung taon kayo. Kana ra gyud nang di sila kamaong mo differentiate sa period o sa kama. Onya,
unsa may kuan, unsa may katapusan nga gibuhat ni Kristo sa kalibutan, kay di man siya iyas kalibutan, ang pagpakamatay para sa iyang gihigugma. Kana bang di na ta magsige hunahuna nga mabuhi ta? Ang atong hunahunaon unsaon pagpakamatay. Kay karon gud mura mga ngatong paradigm ba, unsaon nga mabuhi tas kalibutan? Dili oy. Ang nindot na itong una-unaon, unsaon na ito pagbiya dinhi sa kalibutan. Kana mang mo-exit ta dinhi sa right way o sa right door. Nga bitang mo biya ka o sa ka-building, siguro ang wa ka dito muagis fire exit. Kay bawo kag asang exit, mo nang dunay mga marka diha nga exit. Kanibitang ato dinhi, pitos mo kay nang daan ato diha. Nagsabot mi sa atong kuan, atong barangay kapitan, o sa mga tanod nga ato na lang ning i-practice gyud kap nga kana diha entrance lang gina diyang dana gikatong kalsada ba entrance nya ani dinhi exit ana na may dako kay marka diha exit this way tanawa ginang uban pabaguro pasakyanan ngadto ato gyud agi wa kay bawo bahayng exit mo na abot ito magkasugat gani inipli ay kana diyang mga lugar da bagiran gina sila diha yun. Ano man, kay bawo kahing exit. Kamo kay bawo mo asa ang exit to heaven. Kay bawo mo. Wa. Agi pagpangutan anay mo, ingna ko na imong tupad na. Kay bawo kag asa exit padong langit day. Ingna ko no. Ingna daw. Ing tupad ba na kay bawo kag asa padong gawsanan padong langit. Kaya na biya gawsanan padong parking area, nasa gawsanan padong adto sa gawas. Ang uban gyud na gawsanan padong sa impierno, nga nasa gawsanan padong sa langit. Kamo kay bawo mo asang exit padong sa langit. Wa mo na magtinudluay ta dinhi sa pulong sa Ginoo. Unsa may exit padong sa langit? Pagpakamatay nga mahigugmaon. Mamatay ka sa imong paghigugma sa imong isig katao. There is no greater love than to lay down your life for your friend or for your beloved. Mao na gingon ni Kristo. Mao sad na ang iyang exit. Mao na ang exit ni Kristo nagpalansang sa cross. Malansang ka siya sa cross kun wa pa siya mahigugma. Si San Pablo sad giputol ang liog. Magpaputol ka tos liog si San Pablo ug wa pa siya mahigugma. Mosukol toy, makiguba to. Amo na karon ginubatay na ang mga tao nga naman di man gustong magpakamatay out of love, gusto mang mopatay out of pride. Beka mo karon sa may inyong batasan, magpakamatay o mopatay? Ha? Wa mo kay baw? Kamong mga asawa, andam ba mong magpakamatay para sa inyong bana o mopatay? May ka. Sige ron, buanga ka. Sige ron. Ako ra ba? Di ra ba kumahadlok ni mong buanga ka? Ana. Ayaw mo ana. Mas may pagingon, sige ron. Pakamatyan giti kang buanga ka. Andam ya jud ko magpakamatay nimo. Ana unta nimo nindot ano. Ana. Ya kamo mga bana, unsa ba andam sa mong magpakamatay para sa inyong asawa o mo patay nila sa konsumisyon? Mao na siya magpangutan-anay ta ana. So simple kayo aron dili ta maangkon sa kalibutan. Ang una ibutang gyud sunahona di gyud ko mangangkon bisan unsa dinhi sa kalibutan. Ikaduha, magsigir akong alagad, di ko magpakamaster kay dili ni akong lugar. Ikatulo, magpakamatay ko isip maoy akong exit padong adto sa langit. Sige, katong gusto nang mo exit padong sa langit,